naman tong ingon sa isa nga among abutan. Murag na sobraan naman po ni kabagnutan. Mulahin na ta dito ron sa tong ka. Wa natuan na to. Wa na gyud. Udto na kayo. Diri agi. Nigabot na to dito ha. Di ka magpabadlong ha. Di ka magpabadlong dito ha. Nigabot dito ha. Kaya para di ta maulawan ha. Oh, sige na. Dali kukos na lang ta para madali ta. Uy. Udto na jud kayo ba? Oy. Grace. Lagunsa ka diri? Ay, na ako gipaabot akong parcel. Parcel? Kabagnutan naman ni diri, na mo deliver diri? Ay, oy, ingon man siya nga i-deliver daw niya dari. Ah. Sige. Siguro taw-taw na to. Diretso sa kuha kay nakoy atuan ba, murag importante to karon meeting ba. Sige, sige te. Murag uto na. Sige. Sige. Susami. Yun na pa. Na ba day mo abot rider ani? Kabagnutan naman eh. Wala. Wala, lagi na siya nilawas og lakaw. Grace. Murag di naman mo sulod ang rider diri kay grabe naman kabagnot ning diriya. Oo, usa pa di naman pud na makayag sulod ng mga rider diri sa parcel. Oy. Ay, ingon man gud siya te nga. Ihatod na lang daw niya dari para di na daw kumahago. Ah, sige sige. Ulaw sa ko kay udto na. Time pa. Murag lahi gyud ni ba? Panid-an ko ni biog kinsa joy ka. Sugat ani dire. Zia. Ayog saba ha. Kay panid-an na to sa Ate Grace nimo. Ug kinsa joy ka sugat ana og tinuod ba jud nga parcel ang moabot ha? Ay saba ha. Aha, naman tong kabayo na ko eh. Bakit ito nakabuhi no? Dili naman ito gitugway na ko. Pasing gibalhin tong papa no? Wala man puguro kay. Man to diri ako. Kinsa man ang bayhanan ni? Tuon ako eh. Magay. Tara. Sakpan jud ka jud. Mo de. Wa may motor nang. Kuan wa may dala. Yun na pa. Purag dili man na mao ang iyang sugat kay wala man po'y motor. Wa po'y dala mga parcel. Panid-an daw nako be. Ay, miss. Kaunsa ka diri? Ay, na ako gipaabot ya ako ang parcel. Ha? Parcel? Maabot pa rin parcel diri nga bagnutan naman eh. Wa po kabalo nga nay parcel mo sulod diri ba? Natingala pud gani ko sa iyahay ano nga kursunada ka siya madto diri bisag bagnot. Ah, order na po diri kuya kay naman mo sulod nga parcel diri. Abi na ko gunsa. Nya, sa ko diri. Kinsa na pong bayhanan eh. Lain gyud ning kahuya ba kay magpundo babae. Pero murag na may nagipaabot. Duulo ko ni be. Hoy, asa kaya? Natingala ko ba di mo ka pamilyar? Nagunsa ka diri? Kinsa ka? Ay, umagad ko ng tinuray ya. Na ako gipaabot ya ba parcel kay diri man gud may nagsabot. Aw, mao ba? Nakulbaan mo gud ko kay karon ko kita nimo ba? Na. Di man po daw sila kaila aning isa ka lalaki. Unya. Naa na po'y niabot isa. Dili lang gyapon kaila murag duda ko ning bayhana ba. Siguro na apan ni sunod. Kani sakpan gyud ta karon. Panid-an ta kag kinsa gyud nay kasugat nimo parcel ba na or unsa. Panid-an be. Mao na siguro ni. Nya, sige day, mula ko sa ako kay ka mo ko nagtugway ko ang god kanding. Nya, diyan sa ka diri ha. Sige ya. Amping-amping diri ha. Sige ya. Hi. Ikaw to akong ka-chat ya. Pamilyar lagi mong nang sa profile. Ako to, katong katsat nimo gabi, nag-video call pa ta. Kanang uyab na beta sa Facebook. Sa personal, Mo nang nakita ta karon kay mo na tong istoryahan. walay nakakita sa imong ani ka diri basig imong mama ba kasab-ang ka. Nya, kabalo na ba ka no? Basig mabidyoan ta diri. I-post ta, viral ta. Wa man kay nakakita sa imo ha.
Wala oy, pero namay kaagi-agi diri. Wa sila kaila sa kuha. Wa pud ko kaila sa ilaha. Okay ra na oy. Wala sila ilabot sa tua. Importante ang ato ang gugma atong maklaro ba. Kay sa cellphone ra ba ano, may nang maligal na ta ba. Ug mapuhon. Paila-ila na tikang mama. Unya, wa may lingkuranan diri. Asa man ta? Diha tao sa ilalom sa kakawan. Ha? Naipan diri hapit. Ayay. Wow. Mao ni ingon nga parcel mo abot. Lahi man lagi ni nga parcel. Usa pa. Di man ni rider kay wa may motor. Kini. Murag klaro na gyud ni kanis Grace di ay mao din ni trabahong Grace di ay patik-atik pag parcel rider diri ko maghulap. Kay mao day ni na day katagbo diri. Diha pa gyud ilalom sa kakaw. Trapal ra pa gyud gi. Hapin. Tay ning mga bata oh. Wala man pud sila gihimo nga dili maayo. Dili sa kumulakaw be. Panid-an sa nako ni og asa gid ni kutob ni mga taa ni. Ayun ko nagdahom sa na ba katong pag-add na ko sa imo sa Facebook nga gi-confirm jud ko nilipay kay ko. Gwapo kay kasi mong profile ba mura kag si Paulo Abilino. Sure oy. Ugi. Sa profile no, grabe filter naka full saturation man pud good to. Ano taas kay mong ilong ba? Sa personal, Kalay kayo. sa personal di ay. Taas gyapon. Taas ay Kung sig. bitong naibog ko sa imo ano. Yaga kay ka. Di pa ba tawayab sa personal. Taas kay kag pilok no? Hmm? Taas kay kag pilok nya. Baga kay mong kilay. Gi pangalaan manggug kong mama sa nagsilhig lanot mo nang taas kay akong pilot. Pero tay sa asa imong ipon? Ay hala, sorry nakalimot ko. Ako among ngipon on process pa kay nahagbong ba natipak. Ako apang gipa-welding. Sorry kayo. Ay, kira pogi gyapon kay kawi. Kanang kuan ba nang kabalo ka, dili gud unta ko magminyo. Wa jud ko'y plano mag-uyab-uyab. Nya. Sa dihang nakit-an ka. Mura magnibago ang genre sa akong kinabuhi. Mura man kog kanang mura man kog excited sa tanang butang. Ay, kiligon mo pa ana. Lagi, mo yun na akong promise na nga, di jud ko magminyo-minyo, di jud ko mag-uyab-uyab. Pero wala ko kabalo ba nga, nikalit na nag-abot ngayong ani. Sa dihang nakit-an ka pag-ad. Kung nakit-an ka ba, nagsayaw ka sa imong video ba, sa imong post, good ni mo? Nasundog na ko imong sayaw niya, dito na nako na, kuan ba nga, alo, gusto lagi na ko ni siya makaila ay, mo to, gi-add ka niya, ni-accept man ka. Gitsat ta kag testing bahay. Ni-reply pa gyud. Nino kay gwapo magugkay ka. Malo nimong kwintas no? Dili ay sakto ra man good sa kuan man na. Gihatag man ni ninang sa kuha tong birthday nako. Murag arangan ka ba kay branded imong mga sanina imong mga short ba? Dili ay sa amo ara nang kuan oy pamilya po namo ba kanang nalang po kuan gamay ba dili ko dingon nga kuan pero makapalit lang og mga kuan. Ay, Wala ka nang atol. katol gamay. Sige lang antos-antos lang sa ta. Munsa mata diri? Uy, pagkaon. Haha. Wow. Grabe pagka sweet sa ilang relasyon, no? Sa Facebook pa daw uyab niya sa personal wala pa. So mao ni gusto nilang mag-uyab sila sa personal, nagkita sila. Dili pagyus bagnutan. Sa may nga bayhanan ni dapat kuan ba? Dili ni bagnutan si arugwa sila gi. Katlan na ng trabaho nila daghan kay tilas diya. Need ag maayo be, basi na di maayo ani ron ba? Kanang okay ra sa imo diri. Gusto ko yung kuan unta ba kanang dito sa daghang tao ba sa park ba pero basig kasabang ka sa imong mama. Okay ra sa imong mama mag-uyab-uyab ka? Ay, okay ra oy, pero kuan lang nga pormala na sunod ha kay murag di maayong bagnot ba. O gani no, dili man gyud ni mayo. Wala man gud tay igong buhaton diri ang ako alang kanang nahadlok lang ko ba kay basig makitaan ka sa imong mga mama, uyuan, o unsa may makakita nga imuhang mga relatives ba niya isumbong ta. O ba tay laing gibuhat no nya, igo ra ta nagkita. Pwede man ta mulakaw diri para mas kuan dili ta magtago-tago. Ay, pero mas okay man po dari okay. Layo sa mga marites ba. Mas nindot dari kay tago ra kay ta ba. Yan. Kita ma chismis di sa mga tao kabalaw biya karon no nga daghan kay chismis bisag asa ra bisag wa tay gibuhat nga mali chismison ta. Wa gyud no nakakita sa tuaron diri. Oy. Tarong man day kining lalaki murag akong huna-huna ra may hugaw. Kani pong bayanan ni si Grace. Gusto sa lalaki nga dalon siya sa tarong. Dili pud siya ka naglikay daw siya sa mga marites. Uy,
Unya, diri na sila sa bagnutan noon nagkita nga pastang katula diri. Pasalamat sila ba? Kay dili ko himantayon. Ug himantayon pa kog chismosa ko. Gibidyo ko na di ba? Ya, kanang unsay paborito nimong kuan pagkaon? Pagkaon, Oh. kuan kang iskabitsi. Ay, skabitsi, libre yun nang ka ba? Sige, Mga on taon niya sa kuan sa restaurant. o dagkwartahan di ka no? Dili ko naman ko ipon kay nag-alkansya ko. 5 years na akong alkansya, napuno na gyud. Bukon gyud na ko niya. Ako, sige, Oh. ana. Kuan man na akong alkansya gyud kanang sudlanan sa tinapa ba? Akong gi alkansya. Napuno. 5 years At na. taro na, taro. Itong tinapa ba naguya god kanang tag 28. Mo na akong gimong alkansya, napuno na No gyud. na. Pila ray sulod ana. Naguro sa mga 69 pesos. Dugagan. Kapalit mag-iskabitsi na. Dungagan na lang na to. Naman po ko'y kuhan dito sa bangko. Mag-withdraw lang taon niya. Naman ko'y savings dito, 150. Tara. Tara. Dito ta sa park kay para makitaan ta. Ay mayog. Balag ka sa banta si mong mama. Paila-ilat. Ay, makikila-ila ko si mong mama. Balag ka sa banta. Ayaw lang sa karon kay kanang sigmati nga si mama makalitan ba. Mama nang hinay-hinay lang sa. Ta. Ako, dili gid tika ikaulaw. Kay kabalo ka. Kung mauyab ang galing tika, first time, ikaw gid akong first love. Wow, Kay- nandiyo ko anak ba. Sumala sa akong giingon nga, di gid unta ko mag-uyab-uyab. Mahadlok ko sa unang babae, tanan, pati lalaki. Samot na lalaki, mahadlok ko. Ana. Pero sukad-sukad nga nakit-an tika. Murag na-restart tanan akong mga pagbati. O nga convert into in love. Wow, swerte ko sa imo ano? Sabi ha. Kanang excuse sabi, ang una lang sa dito kay ihion man ko oy. Ay, sige, sige. Isa ko. Paabot lang di ha. Ihi ning tawanan.